Guys, nami diri sa sentro. Daghang kay mi diri ay. Na Inday Mimins oh. Inday Mimins. Archie, Chimchim mo na imong anak oh. Inyong anak diri ay. Kami sentro. Daghang kay mi diri. Tugod nag-inject. Kami diri gahuwat mi diri sa kuan. Ano, Arlene? Lupad na, Arlene? Lupad. Manay mo. Barangay Health Station. Ulpugan Konsolasyon. Sentro. Babaw ba? Barangay Health. Simbahan ang kilid ani ra simbahan. Ibasa. Simbahan. Pwede mo magbalik-balik.